Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Look, Plaridel ug sa akong mga kabatch 1997 sa Liberation Institute. Happy Golden Wedding Anniversary sa akong mga ginikanan nga si Tatay Winnie ug si Nanay Kunsing nga nagsaulog sa ika-50 anyo sa ilang panagtiayon last July 29. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 8. Ang giingon diri, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo, alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. May the Lord bless the hearing and meditation of His Word. So human sa salutation ni Apostol Pablo mga kahigalaan sa iyang sulat, ngadto sa mga taga-Roma, gisugda na niya sa pag-ekspresar ang iyang pasalamat sa Dios alang sa mga taga-Roma. Ang giingon sa atong teksto, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So nagpasalamat si Pablo tungod kay maayo gayud kaayo ang dungog sa mga kaigsuunan didto sa Roma. Maayo kaayo ang ilang reputation, ang ilang testimonyo sa kalibutan, maayo kaayo, humot kaayo sa nga tanan mga kahigalaan. Ang atong dungog or kining gitawag og reputation sa English or karangalan sa Tagalog, kabahin na kini sa atong kinaiya nga mo kini ma-describe sa ubang tawo sa atong kinabuhi. Ang atong dungog, mao kini ang nag-identify kanato taliwala sa mga katawhan. Mahimong ang atong dungog usa ka tawo nga honest, dili bakakon, o usa ka tawo nga maantigong muatiman, o usa ka tawo nga mapainobsanon, or usa ka tawo nga bakakon, usa ka tawo nga hambog, usa ka tawo nga dalo. Mahimo usab nga ang imong dungog atubangan sa mga katawhan, usa ka tawo nga adunay prinsipyo ug adunay ligdong nga baruganan sa tanang mga butang. So that is what reputation is all about. Unsay maistorya sa ubang mga tawo kanimo. Now, unsa man kaimportante kining maayong dungog mga kahigalaan? Nakita ni Pablo ang maayong dungog sa mga Cristohanon didto sa Roma. Importante gayud kaayo kini ug nagpasalamat siya sa Dios tungod niini. Dili basta-bastang dungog ang gihisgutan ni Apostol Pablo mga kahigalaan. Of course, kitang tanan nakaila kung kinsa si Bill Gates, kinsa si Donald Trump, kinsa si Rodrigo Duterte, kinsa si Leni Robredo. I am not talking about just being well known
Unsa man ang elemento sa reputasyon or dungog nga gihisgutan ni Pablo mahitungod sa mga taga-Roma. Ang giingon diri sa atong teksto, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Kristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So ang dungog sa mga taga-Roma nabantog sila ingon nga katawhan sa pagtuo. Ang ilang pagtuo nabantog sa tibuok kalibutan. Apan unsa ang pagtuo mga kahigalaan? Unsa man gyud kining pagtuo? Kayong uban, ang pagtuo alang kanila kining gitawag og religious feeling. Moingon ang uban nga nagtuo ko nga Cristohanon gayud ako. So subjective. I am a Christian because I believe I am. It's all about feelings mga kahigalaan. Alang pud sa uban, ang feeling kining gitawag og optimism, kining positive thinking. Kining moingon nga nagtuo ko nga maayo ra gyud ko sa akong balatian or nagtuo ko nga makakita ra gyud ko og trabaho. So ang pagtuo alang kanila mo kining gitawag sa English og wishful thinking. Pero dili kini mao ang pagtuo nga gihisgutan ni Pablo mahitungod sa mga Cristohanon didto sa Roma nga nabantog sa nagkalain-laing dapit. So unsa man gayud kini nga pagtuo mga kahigalaan? Unsa man gayud ang elemento niini nga pagtuo? Well, una sa tanan, ang pagtuo nila adunay kalabutan sa kaluwasan. The first aspect of their faith is saving faith. Paul is talking about the manifestation of their salvation. Ang iglesia dito sa Roma, ang mga miyembro dito, puros mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga gidayeg ni Pablo ang Dios gumikan sa pagluwas niya sa mga katawhan didto sa simbahan sa Roma. O basahon nato og utro ang atong teksto. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So una sa tanan, gihigugma sa Dios ang mga miyembro sa simbahan didto sa Roma. Matud pa sa nahaunang mga bersikulo nga atong gipamalandungan ni adtong miaging semana. Ang mga miyembro didto sa simbahan sa Roma, they were called to be saints. Tungod kay ang kaluwasan mga kahigalaan, pagpanglihok kana sa Dios, pinaagi kang Kristo. Ang ebanghelyo nakasentro gayud sa atong Ginoong Hesukristo. Christ is the distinguishing mark of the Christian. Sa pagsudong sa kalibutan sa iglesia dito sa Roma, makita gayud nila ang ebidensya sa milagrosong paglihok sa Dios sa ilang kinabuhi. Paul isn't saying that there were no unbelievers in the Church of Rome. Of course, dunay mga dili tinuod nga magtutuo pod nga aduna didto. But as far as their understanding is concerned, or the general description of the members of the Church of Rome was concerned, they were all believers. Ug sa pagdayeg ni Pablo sa ilang testimonyo, atubangan sa mga katawhan, mga kaigsuunan, nagpasabot kini nga ang iglesia dito sa Roma aduna gayoy pagpakabana alang sa ilang pagkabalaan. Aduna gayoy pagpakabana alang sa disiplina. Gipractice gayod nila ang church discipline. Discipline is essential if holiness is to be maintained. Matod pa ni Robert Haldane, if any were discovered who had crept in unawares, kung doon na kuno sila'y nadiskubrihan nga dili tinuod nga Cristohanon, nga nahimong miyembro sa ilang simbahan, nga ang kinabuhi taliwas or kontra or dili haum sa Cristohanong pagtuo, nga balaan lang tanawon sa panggawas, pero sa kinasuluran, sikretong nagkinabuhi og kasalanan, ilang gidisiplina kadtong tawhana or gitangtang sa membership sa church. Mao nga nagpasalamat si Pablo, gumikan kay ang ilang tinuod nga pagtuo nagademonstrate sa gahom sa atong Ginoo. It is God's work from start to finish mga kahigalaan. It is God's work, ang kaluwasan, trabaho sa Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Mao nga ang Dios lamang gayod ang takos sa tanang himaya ug pasidungog. Ang kaluwasan mga kahigalaan, dili ka na ang pag-decide sa usa ka tawo nga o sige,
Sukad karon Christian ako. No, no, no. No man would ever do that. Ang kaluwasan mga kaigsuunan, supernatural na nga trabaho sa Dios sa atong kinabuhi. Paminawan ninyo ang testimonyo sa balaang kasulatan. Roma Kapitulo 1, versikulo 16 hangtod sa 17. Ang giingon dire, dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios, aron pagluwas sa tanan nga mutuo. Una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang pinaagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. So nakita ninyo, trabaho kini sa Dios mga kaigsuunan. Unang Korinto Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 5. Ang giingon dire, mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinagong kamatuuran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom o maalamong mga pulong. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Hesukristo ug ang iyang kamatayon sa krus. Busa sa pag-anha ako kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok. Ang akong pagpanudlo ug pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam, kundi pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios, aron ang inyong pagtuo dili magagad diha sa kaalam sa tawo, kundili sa gahom sa Dios. So nakita ninyo mga kahigalaan, it is the supernatural work of God. Wala nagsalig si Pablo sa iyang maayong pamaba, kundi ang iyang pagwali nagsalig sa pagpasundayag sa gahom sa balaang Espiritu. Unang Tesalonica Kapitulo 1, versikulo 2 hangtod sa 5. Ang giingon dire, sa kanunay nagampo kami alang kaninyo, ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pagampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo ug gipili kamo niya aron maiya, kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo alang lamang sa inyong kaayuhan. So nakita ninyo mga kaigsuunan, wala kini nag-agad sa abilidad sa tawo kundili sa gahom sa atong buhi nga Dios. Ang buot ipasabot niini mga kaigsuunan, nagpanglihok ang atong buhi nga Dios sa kasing-kasing sa mga katawhan samtang nagwali si Pablo ug nagmugna ang Dios og pagtuo sa ilang kasing-kasing. Ang pagtuo mao ang tinubdan sa tanang aksyon nato sa atong Cristohanon nga pagkinabuhi. Kung walay pagtuo mga kaigsuunan, ang atong pagpangabudlay walay pulos ug walay hinungdan. Matod pa sa Hebreohanon Kapitulo 11, versikulo 6, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. It is by faith that the great name of God is exalted, mga kaigsuunan. Ikaduha, ang pagtuo sa mga miyembro sa simbahan dito sa Roma, klaro kaayo nga adunay confidence sa atong buhi nga Dios. Adunay dakong pagsalig sa atong buhi nga Dios. Matod pa ni Pablo, nagpasalamat ako sa akong Dios. I thank my God. Ug nasayod si Pablo nga ang Dios nahimong Dios sa mga katawhan didto sa Roma. Kining expression mga kaigsuunan nga my God, it is a powerful statement of faith for Christians. Testimonyo kini sa pagpakigsaad sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Matod pa sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 33, ang giingon diri, inigabot ni adtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel.
Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan, ug isulat ko sa ilang kasing-kasing, ug mahimo ako nga ilang Dios, ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. O giuyonan kini sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 17 hangtod sa 18. Ang giingon diri, busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw, ug dawaton ko kamo. Ako mahimong inyong amahan, ug kamo mahimong akong mga anak. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Nakita ninyo mga kaigsunan, doon na gayoy personal relationship ang mga katawhan sa Dios kaniya. My God, I will be your God and you shall be my people. Matod pa sa Salmo Kapitulo 18, versikulo 2, this is our great confidence as believers in the Lord Jesus Christ. Salmo Kapitulo 18, versikulo 2, ang giingon diri, ang Ginoo mao ang akong tigpanalipod. So you see, there is personal relationship, akong tigpanalipod. Siya ang ligon kong kuta ug manluluwas. Ang akong Dios, akong kaligon, ug siya ang akong dalangpanan. Manalipod siya kanako sama sa taming ug luwason niya ako, kay siya ang akong sandiganan. Adunay mga tawo nga kung Dios na ang pagahisgutan, dili gyud nila maingon nga my God, akong Dios. Ang uban mangani moingon nga nagpasalamat ako sa naa sa itaas. Daghan ra bang naa sa taas mga kahigalaan, ay unggoy naa sa taas, ilaga naa sa taas, langgam naa sa taas. Dili lang gyud makaingon nga nagpasalamat ako sa akong Dios. Nagpasalamat ako sa Dios nga makagagahom, nga akong manluluwas. Walay personal nga relationship. Galacia Kapitulo 2, versikulo 20, ang giingon diri, gilansang ako uban kang Kristo dito sa krus, busa dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na nga ania kanako. Ug kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. So you see, there is really a personal relationship. Unsaon man nato nga maangko nato ang Dios, ingon nga atong Dios ug manluluwas. Well, kinahanglan nga maghinulsulta sa atong mga sala ug mutuo ug musalig kita kang Kristo lamang alang sa atong kaluwasan. Kanang language nga my God, akong Dios, akong manluluwas, kana nga pinulungan mga kaigsuunan, mao kana ang privilege sa tanang mga magtutuo. It comes by faith and results in great confidence before God. Ang pangutana higala, ang Dios ba Dios nimo? Sa matag pagsulay sa imong kinabuhi, sigurado ba gayud ikaw nga ang imong Dios nag-uban kanimo ug nagpalig-on kanimo? God is our God and we are His people. I'm talking to believers in the Lord Jesus Christ. We know God is on our side. Nagpanglihok ang Dios tungod og alang kanato. Nagtan-aw ang kalibutan kanato. Nasayod sila sa tinubdan sa atong pagsalig. Now, higala, how do you respond to the problems of life? Pamalandungi kini. Unsaon man nimo pag-atubang ang mga problema sa kinabuhi? Can you say with all confidence, my God is my refuge and strength, an ever-present help in times of trouble? Sa tinuod lang mga kaigsuunan, ang tinuod nga pagtuo mamunga gayod. Ang kaluwasan wala kana naga-produce og invisible faith. Ang but pasabot ni ining invisible faith, pagtuo nga dili nato makita sa atong buhat. No, ang pagtuo gikinabuhi gayod sa tanang mga katawhan sa Dios. Gidemonstrate kini sa ilang kinabuhi. Ang tinuod nga pagtuo makita diha sa buhat. Ang pagtuo nga walay buhat patay. Mao kini ang giingon sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 20. Ang giingon dire, tawo nga kakawangan, kinahanglan kapabang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan. So you see, faith without action is dead. We often hear people say in our corrupt religious society, ang ilang kasagarang panultihon, my faith is a personal thing. Sa ako lang na.
personal na nako, dili lang gud nako na ipasaya-saya atubangan sa mga tao. No, no, no. This usually means their faith is non-existent. Ang tinuod nga pagtuo dili sekreto, makita gayod sa buhat. Ang mga magtutuo nagkinabuhi diha sa maayong testimonyo sa ilang tinuod nga pagtuo. Unsa man kini nga pagkinabuhi? Ang kinabuhi sa magtutuo, usa ka kinabuhi nga puno sa gugma. Gugma sa Dios nga nagpanglihok sa atong kasigasing. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa 8. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katawo anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala maghigugma sa iyang isig katawo wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. So ang bunga sa pagtuo gugma. Ang tinuod nga magtutuo nagkinabuhi diha sa gugma. Ikaduha, ang tinuod nga pagtuo miresulta sa kinabuhi nga adunay disiplina. Unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 27. Ang giingon diri, gimanso ko ang akong lawas ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. So, faith is a life of discipline. Mao kini usa sa mga bunga sa pagtuo. Ikatulo, the life of faith is a life given away. But pasabot, dili na kita ang tag-iya sa atong kinabuhi kundi ang Dios na. Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 20. Ang giingon diri, gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. So you see, wala na kita nagkinabuhi sa atong kaugalingon or alang sa atong kaugalingon, kundili alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Nagkinabuhi na kita alang sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Mao kini ang atong testimonyo atubangan sa kalibutan. Ikaupat, the life of faith is a life of contentment. Ang tinuod nga Cristohanon dili reklamador. Bisag unsa ang iyang kahimtang, nagpasalamat siya sa Ginoo ug nalipay siya diha sa Ginoo. Pilipos kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa 13. Ang giingon diri, wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan, kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug sa kahamugaway. Nakatunan ko na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi. Sa kabusog o sa kagutom o sa kahamugaway o sa kawadon. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So you see, true faith produces a life of contentment. Ang kinabuhi diha sa pagtuo, kinabuhi nga adunay kalipay, tinuod nga kalipay. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 7 hangtod sa 9. Ang giingon diri, tungod niini madawat ninyo ang mga pagdayig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya bisan wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. So nakita nato mga kaigsuunan. Sunod, the life of faith is a life of holiness. Adunay pagkabalaan. Matod pa sa Hebreohanon 12:14. Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tawo ug sa pagkinabuhi nga balaan, kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. So, without holiness, no one can see the Lord. Next, the life of faith is a life of peace. Adunay kalinaw ang tawo nga adunay tinuod nga pagtuo sa atong buhi nga Dios. Roma kapitulo 1 bersikulo 7 ang giingon dire, ang grasya maanaa kaninyo ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. So kining bunga sa atong pagtuo mga kaigsuunan, nakit-an kini, dayag kini ngadto sa mga tawo sa kalibutan.
Mao gani nga gidumtan nila ang mga Cristohanon tungod kay ang kinabuhi sa mga Cristohanon nagkundinar kanila. They will hate us because we belong to Christ. Apan hinaot nga sa pagsudong nila sa atong kinabuhi, mapanalanginan sila. Maaghat sila sa paghinulsol sa ilang mga sala ug pagdangop sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang atong paglaom. Unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 11 hangtod sa 12. Ang giingon diri, nagpakisusi sila kun kanusa ug sa unsang paagi moabot kini. Kining panahona maoy gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan kundili alang kaninyo. Kining mga butanga nadungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. Karon sa pagpasalamat ni Pablo alang sa mga magtutuo didto sa Roma, iyang gihisgutan nga ang ilang pagtuo nadungog kuno sa tibuok kalibutan. Their faith was spoken of throughout the world, the people around them. Now, aduna kini gitawag og evangelistic overtones. Ang ilang kinabuhi mismo nanangyaw ang ilang testimonyo. Their lives and message was having an effect upon the world. Now, mao kini ang testimonyo usab sa mga magtutuo didto sa Tesalonica. Kung atong basahon ang unang Tesalonica Kapitulo 1, versikulo 8, ang giingon diri, pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Akaya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa dili na kinahanglan nga amo pa kining isulti. So ang pagtuo sa mga taga Tesalonica was going forth in the world as an example. Most important, mga kaigsuunan, grateful si Apostle Paul nga ang ngalan ni Kristo mikaylap sa tibuok kalibutan gumikan sa testimonyo sa mga kaigsuunan didto sa Tesalonica ug didto usab sa Roma. When faith spreads, the name of Christ is exalted. So sa mga aplikasyon, kinahanglan nga ang atong testimonyo musidlak usab atubangan sa mga katawhan. Kinahanglan nga ang atong pagtuo mabantog usab sa mga katawhan. Kinahanglan nga mo kini itanom nato sa atong alimpatakan, mga kaigsuunan. Hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu aron ma-maintain ang maayong testimonyo at tubangan sa mga katawhan. It's by genuine faith that we are able to reflect the light of Christ and shine forth in this world of darkness. Unsaon man nato pag-evaluate ang iglesia nga tinuod, ang tinuod nga simbahan. Unsa may mas maayo? Simbahan nga dunay 300 ka mga members, apan ang kinabuhi ni anang mga miyembroha, karnal, kalibutanon kaayo, unbelieving, or simbahan nga adunay 50 ka mga miyembro, apan nagkinabuhi nga balaan ug nahigugma gayod sa atong buhi nga Dios. How often do you hear the charge of hypocrite leveled at local churches? Daghan kay mga tao nga moingon nga, di ko ganahan mahimong Christian. Mga tigpakaaron ingnon. Sakit kaayo paminawon, mga kaigsuunan. Ang tinuod nga Christian, musidlak gayod sa iyang testimonyo. Rome was a church with many members whose reputation was well known. Unsang matang sa dungog ang iglesia, diin kita nahisakop. Kung i-describe sa kalibutan ng atong church, mga kaigsuunan, unsa may ilang description sa atong iglesia? Mga buutan, sidlak ang testimonyo or mga tigpakaaron ingnon. What effect does your membership have on our church's reputation? Do you promote it by your holy living? Does your life paint a positive reputation for our church? Mao kini ang pangutana nga angay natong pamalandungan. Alang sa mga kahigalaan nato nga wala pa kang Kristo, posible nga makalusot mo sa church membership. Kay doon na may mga churches nga dili careful sa pagdawat sa mga church members.
Pero atubangan sa Dios nasayod siya kung kinsa ang tinuod nga Cristohanon, kinsa ang dili Cristohanon. Ang tinuod nga Cristohanon, tinuod nga naghinulsol sa ilang sala ug tinuod nga nagsalig kang Kristo lamang. Isip ilang bugtong Dios ug manluluwas. Tinuod ba ikaw nga Cristohanon higala? Pamalandungi kini. Amen. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744-3030.